Magka-presidente na ako, ningon po ko, I don't give a shit about human rights. Because if everything falls and this government collapses, walay laing hindi man na sila mamahig nasyonalista liberal ang presidente. So una ko mo sirko nga to sa doong sa impyerno, unahon tamog tukngod nga to. Total ako, wa man pag ko mag-ambisyon og langit. Kaysa tinuod lang, walay gwapa dito. Pero na, kanang mga gwapang inyong nakitaan ko, sa palibot ninyo. Bayon sa may abilidad, anak nila. Di ba kapag kumaingon nga unsay ilang bisyo, basta kanang uban nga tinarong, well, of course, usa duha ka boyfriend, kanang uban una maminyo, nakapo siguro ka boyfriend. Lain-laing probinsya pa. Inguman din ng human rights nga ginabastos na akong babae. O mo magbastos, tinuod man na. Asa ka mangitas kong gwapa ron at tumutod sa karaoke. Datuwa nga to. Mga gwapog lawas. That's reality. Why would you bar me from talking ang realidad sa atong kinabuhi? Langit. Saan mo naman ang langit? Kung saan mo naman itong masikitang kampo?